si Ray. Vote wisely. Para ni natong tanan. Hinumdumi. Election, ani ana sa bang election. Sa daghang panahon wala pa jud kita maleksyon. Election, ani ana sa bang election. Ang saktong makinarya maoy magmadaugon. Election, ani ana sa bang election. Magkontrang opposition o administration. Election, ani ana sa bang election. Ang ubang pildero di makadawa tayo. Manstulog na tuig kini mo balik. Ang mga kandidato lain-laing gimmick. May diskarte nga tinuod na apoy atik. Ang ubang mga saad pulos walay ipik. Mga supporters iyahay og away. Mga paryente di magtinagdanay. Na ay manghulga na apoy magpatay. Tungod sa kwarta isig ginapigay. Election, ani ana sa bang election. Sa daghang panahon wala pa jud kita maleksyon. Election, ani ana sa bang election. Ang saktong makinarya maoy magmadaugon. Election, ani ana sa bang election. Magkontrang opposition o administration. Election, ani ana sa bang election. Ang ubang pildero di makadawa tayo. Padaghanay sa batos, padaghanay sa butos. Ikumas election, pildero mamutos. Kay ang muda og sakto og strategiya. Sa mga katawan sila ang mayuriya. May kandidatong kawatan, may kandidatong isog. May kandidatong buotan, apoy sige panghambog. Apoy daghang nabuhat, maoy gusto sa katawhan. Kay ilang ipagsaan, pulos kayo gituman. Daghang malipay o daghang makakwarta. Kay na ay ipanghatag sa mga nagpalista. May hugaw mo duwa, nga duwa sa yawa. Dili gayon malupig, dili pa pintaha. Mauba kini ang tinuod. Eleksyon sa limpyo o tarong. Ano ba nagdahom? Lideratong nangayan, maoy paglaom. Sa seryosong kausapan, maoy gihandom. Dili lang kay sa kampinjino na perting ninduta. Manghinaot kita og malinawong eleksyon. Kay para kini sa matayong kaugmaon, baby. Election, ani ana sa bang election. Sa daghang panahon wala pa jud kita maleksyon. Election, ani ana sa bang election. Ang saktong makinarya maoy magmadaugon. Election, ani ana sa bang election. Magkontrang opposition o administration. Election, ani ana sa bang election. Ang ubang pildero di makadawa tayo. Kumpanya dire, kumpanya dito. Tinud-anay bakha o pakitang tao. Naiilado pero dilipod mo gasto. Ang mga paling-paling dali rang mabisto. Mga kandidato kot-kot sa ulo. Kaya wa ka naog dako og gasto. Naay mo lansar sige balik-balik. Pero wa tay mahimo kay pagbuot ka na sa kumilik. Mga kandidato nagkinamangay bisan asa nga lugar. Hasta ang patay makabutar. Memories of classic delicacies like hopia, masi, fortune cookies, tikoy, pianono, Belgium and